Novena sa mga kalag sa purgatorio. Rosaryo sa pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa timaan Santa Cruz, among mga kaaway, bawion mo kami Ginoo Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls into heaven, especially those who need most of your mercy. Pangilaba. Ibungat mo, Ginoo, ang among mga ngabil, initon mo ang among mga kasing-kasing. Hawanan mo sa tanang mga huna-huna nga mahugaw ug walay pulos. Hayagan mo ang among salabutan ug pagdasigon mo ang among kabubuton aron sa tibuok nga kasing-kasing pangadyo namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit ug pagkamatay uban sa mga kasakit nga mapait sa iyang santos nga inahan ang mahal nga Birhen Maria ug dunggon kami sa Dios nun mong kaambong nga mabuhi ug maghahari sa walay katapusan. Amen. Maluluyon uyamot nga Jesus, tan-awa sa imong mga mata, ang kalag sa mga binunyagan, nga namatay ka tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo, nga gisingot mo didto sa werto. Kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong, nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo, nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Maluluyon uyamot nga Jesus, tan-awa sa imong mga mata, ang kalag sa mga binunyagan, nga namatay ka tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod ni adtong daghanan nga singot ug dugo, nga gisingot mo didto sa werto. Kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, kaluyan mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong, nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica,
Kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas, gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Maluluyon uyamot nga Jesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay ug gisakit ka sa krus. Kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod ni adtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa werto, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Maluluyon uyamot nga Jesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod ni adtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa werto, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio.
Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Maluluyon uyamot nga Jesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila, namatay o gisakit ka sa krus. Kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod ni adtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa werto, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Jesus ko, tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, kaluy-an mo Ginoo ang tanang mga kalag sa purgatorio. Paghalad. Matamis nga Jesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus, nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait o yamot nga mga kasakit, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakitan nga giantos nila ug papahulayon mo sila sa imong himaya nga walay katapusan. Amen. Litanya. Ginoo, kaluy-an mo sila. Hesukristo, kaluy-an mo sila. Ginoo, kaluy-an mo sila. Hesukristo, dunggon mo sila. Hesukristo, patalinghugan mo sila. Diyos nga Amahan sa langit, kaluy-an mo sila. Diyos nga Anak, manunubo sa kalibutan, kaluy-an mo sila. Diyos nga Espiritu Santo, kaluy-an mo sila. Santos uyamot nga Trinidad usara ka Dios, kaluy-an mo sila. Santa Maria, igampo mo sila. Santa nga Inahan sa Dios, igampo mo sila. Santa nga Birhen sa mga berhenes, igampo mo sila. Inahan ni Hesukristo, igampo mo sila. Inahan sa grasya nga Dios nun, igampo mo sila. Inahan nga putli uyamot, igampo mo sila. Inahan nga ulay kaayo, igampo mo sila. Inahan nga wala hilabti, igampo mo sila. Inahan nga walay sala, igampo mo sila. Inahan nga mahigugmaon, igampo mo sila. Inahan nga katingalahan, igampo mo sila. Inahan sa maayong pagtambag, igampo mo sila. Inahan sa magbubuhat sa kalibutan, igampo mo sila. Inahan sa manunubos, igampo mo sila. Berhen nga buutan o yamot, igampo mo sila. Berhen nga takos dayigon, igampo mo sila. Berhen nga makagagahom, igampo mo sila. Berhen nga maluluyon, igampo mo sila. Berhen nga malig-on, igampo mo sila. Salamin sa katarungan, igampo mo sila. Lingkuranan sa kaalam, igampo mo sila.
Hingtungdan sa among kalipay, igampo mo sila. Baso nga espirituhanon, igampo mo sila. Baso nga halangdon, igampo mo sila. Baso sa pagkadivotos nga masaulugon, igampo mo sila. Rosa nga mistika, igampo mo sila. Tore ni David, igampo mo sila. Tore nga tiposa, igampo mo sila. Balay nga bulawan, igampo mo sila. Arka sa alyansa, igampo mo sila. Pulta sa langit, igampo mo sila. Bituon sa kabuntagon, igampo mo sila. Kalipay sa mga nanagsubo, igampo mo sila. Mananabang sa mga Kristiyanos, igampo mo sila. Rayna sa mga angheles, igampo mo sila. Rayna sa mga patriarkas, igampo mo sila. Rayna sa mga propetas, igampo mo sila. Rayna sa mga apostoles, igampo mo sila. Rayna sa mga martires, igampo mo sila. Rayna sa mga konfesores, igampo mo sila. Rayna sa mga birhenes, igampo mo sila. Rayna sa mga santos nga tanan, igampo mo sila. Rayna nga pinanamkon sa walay buling, sa sala nga panulundon, igampo mo sila. Rayna sa mga sagrados uyamot nga rosaryo, igampo mo sila. Rayna sa kalinaw, igampo mo sila. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, pasaylua sila Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, dungga sila Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i sila Ginoo. Pasakop kami sa imong panabang, santos nga inahan sa Diyos. Dili mo biyaan ang among mga paghangyo kanimo diha sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami Ginoo sa nga tanan namong mga katalagman, o Berhen sa gihapon nga mahigugmaon ug bulahan. Igampo mo kami santos nga inahan sa Dios, aron mahimo kaming takos sa pagdangat sa mga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Orimos. Nagatugyan kami kanimo Ginoo sa mga kalag sa purgatorio, tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan. Pasayloon mo ang mga sala nilang nabuhat, ug mabuhi unta sila uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Requiescant in pace. Amen. Novena sa mga kalag sa purgatorio. Sangal. Orasyon sa adlaw nga tanan. O matamis uyamot nga Jesus, nga gilansang ka ni anang krus, ikaw man ang amahan nga maluluyon, gamiton mo kanako ang imong dakong kaluoy, kay ako ang labing talamayon og makaluluoy nga makasasala. Tungod sa imong santos uyamot nga pagpasakit, tanawa ang akong kalag sa mga mata nga mahinuklugon, ug ang tanang mga kalag sa purgatorio, ug tungod sa mga kasakit ug kapaitan sa imong Diosnon nga inahan. Inahan nga maluluyon uyamot ug dalangpanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa usa ka matuod nga kasakit sa akong mga sala, ug luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ni adtong mga kasakit. Tagaan mo sila sa himaya nga gisaad mo kanila nga pahulayan. Amen. Orasyon sa ikapito ka adlaw. Kun tungod sa kauhaw mo Ginoo sa salbasyon sa mga kalag, maangkon paunta nako ang akong salbasyon. Ay manunubos ko, unsa-unta ang pag-angkon ko sa mga virtudes ingon sa akong mga bisyo, ug mga sala, karon ingon nga ania lamang kanako ang mga bisyo ug mga sala. Giangkon mo lamang ang kapaitan ug dili kabuot sa kalipay,
tungod sa labihan nga paglapas sa akong baba, ug walay paghawid sa akong dila. Ibutang mo maayo nga Hesus. Ibutang mo ang paghilom nga maambong sa imong masulubon nga inahan, nga wala gayud buka ang iyang mga ngabil. Nag-antos siya sa usa ka walay katapusan nga kasakit. Pagngana ang kauhaw nga dako sa mga kalag sa purgatorio, kauhaw sa pakikita kanimo, paghari uban kanimo ug pagdayeg kanimo sa wala nay katapusan. Amen. Orasyon. O maayo nga Hesus, Hari sa himaya, luwason mo ang mga kasakitan sa purgatorio, ang mga kalag sa mga minatay. Luwason mo sila, Ginoo, sa mga kaguol ug mga kasakit nga gibati nila tungod sa gibati mo sa Kalbaryo ug sa imong masulubon nga inahan. Busa sa pagtabang kanila, ihalad namo kanimo, Diyos ko, ang among mga pag-ampo, mga pagpenitensya ug panghupaw, uban sa usa ka matuod nga paghinulsol sa among mga sala. Dawaton mo, Ginoo, kining among pag-ampo ug tuguti nga si San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa maong ofisyo, muadto na aron pagkuha sa mga kalag nga bulahan didto sa kangitngitan, sa kasubo ug sa mga kasakit, ug magdala kanila ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Amen. Mga pagtuwaw sa mga kalag sa purgatorio. Ay tawo nga manggiluy-an ug among gilauman, sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ay miagi na kami ni anang walog nga luhaan, ning tabang kami sa uban ug kanamo walay motabang. Dili ninyo hikalimtan nga ang magabalos babaslan. Sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Gilibutan man kami sa kasakit nga daghanan, sa kalayo nga masiga ug dili gayud nga mapagngan, kay gihuyop kanunay sa Dios nun nga kinaadman. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang mga salang diyutay amo nga gipasipad-an, sa walay pagtagam gayud nga sa ingon nga batasan, nahimo kaming takos ning amo nga pulianan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang 5 kabalatian nga dayan-dayan sa lawas o gigamit sa tawo sa iyang kasalanan, gisakit og dako dinhi balos sa gikalipayan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang 10 dakong pag-antos niining pagkabutanga, dili ang kasakitan kundili ang kadugay lamang sa pag-atubang sa Dios nga among gikahidlawan. Sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Kalimot nga walay ingon ang sa mga kaubanan, nahiagom lamang sila sa among gikabudlayan, sa wala nilay pagpalandong sa ilang katigulangan. Sa langob among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang kaluoy nga buhat maoy among gikinahanglan, sa pag-ampo ug sa misa inyo kaming kahalaran. Walay laing tambal Kristiyanos niini nga kalisdanan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Pulong man ni Hesukristo nga ang langit nga dalan masigpit nga walay ingon, ug sa tagsa ra gilaktan, nan kaluy-i kami ninyo kaysa Dios kamo babaslan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ang inyo nga kinabuhi ingon og hangin nga mawala, ug ang kalipay sa yuta daw aso nga moagi lamang. Tumano ninyo ang kaluoy aron sa ulahi baslan. Sa langob nga among gipuy-an inyo kaming panabangan. Ay tawo nga manggiluy-an ug among gilauman,
Sa langob nga among gipuy-an, inyo kaming panabangan. Audivi vocem dicuelo disientem beate mortue que in Domino moriuntor. Orimos. Dios venie largitor et humane salutes, amator quesumus clementiam tuam ut nostre congregationes fratres pupuenques et benefactores qui ex hoc seculo transferunt, beate Maria semper Virgine, intercedente cum omnibus sanctes tues ad perpetue beatitudenes consortium pervenere concedas. Fidelium Dios omnium, conditor et redemptor, animabus famularum que, tuarum, remissionem conctorum tribue, peccatorum, ut indulgentiam quam semper, optaveron pies, supplicationibus consequantor, qui vives et regnas in secula seculorum. Amen. Mga jitag, usa ka ama namo, tulo ka maghimaya ka Maria, ug usa ka glory be ipahinungod sa Dios Amahan, Dios Anak, ug Dios Espiritu Santo, pangayoon nga kaluy-an sa Dios Amahan, ang tanang mga kalag sa purgatorio, pasayloon sila sa ilang mga sala. Amahan namo, anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa mga dautan, hinunua luwasa kami. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa papay nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa papay nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Mga jitag, tulo ka amahan namo, tulo ka maghimaya ka Maria, ug tulo ka Gloria Patri, ipahinungod sa tanang mga anghel ug banal sa langit. Amahan namo, anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga dautan, hinunua luwasa kami. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen.
Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga dautan, hinunoa luwasa kami. Amen. Himaya sa amahan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga dautan, hinunoa luwasa kami. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Mga tag usa ka ama namo, tulo ka maghimaya ka Maria ug usa ka Gloria Patri, ipahinungod sa tanang mga kalag sa purgatorio nga walay nakahinumdom sa ilaha. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Maghimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo, ingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Mga tag usa ka ama namo, tulo ka maghimaya ka Maria ug usa ka Gloria Patri, ipahinungod sa tanang mga kalag sa purgatorio nga mga nagpakamatay. Kaluy-an unta sila sa Ginoo. Amahan namo anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian,
Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan unamo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga dautan. Hinunua luwasa kami. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babayi nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen.